guys, so ngayong gabi na siya tanan guys. Okay guys, ngayong gabi guys. Kapo na kayo, overtime. Mga na atong trabaho kami. Upload na ako drive. Last na lang kinatutuanan guys. Ay, magkaulit na lang. Ay, kaya mag-isip sa trabaho. Trabaho malupit guys. Sa mga nakaragya sa balay, kids mo, dulo gawin guys, para puto-puto yung mga dashboard. So, kita ni, pati pa nagtrabaho. Wala pala guys, basta trabahan din na guys. Lagi na ito, budo-ulo trabaho. Pero, support sa asawa ko pamilya guys. Hindi mo ba? Sana nang di ka prime. Tulog na kayo guys. Driving ka ron kay na ay birthday sa mga pagkibaho operator. Asawa birthday, so puso meron dito, anak meron. Tulog na kayo. Birthday meron, birthday. Kakal may kumba. Kanta na siya, kanta. So, mau niya mong yabuan last prime. So, humana yun mi guys. So, gutom na kayo. Padulong meron sa mong magtrabaho among destination doon. Eh, birthday lagi dito. Pamba meron, kaya gutom na kayo. Oh, gutom na kayo amigo, baka kaulong na kayo kumba. So, update na mo niya guys. So, doon nami sa kanto guys, sa turtunganan sa mga sidecar diri. So, nagbaktas naman ta kay hilig man ta kay adventure. Hilig tag mga baktas-baktas. So, nakita mig sidecaran diri. So, anak kayo na meron. Siya ate pa yun. Dawag may tiyo ate. Bye-bye day. Shout out sa mga gisakyan, si ante na malupit. Shout out guys. Vlog ko din. Para yung kalingawan. Bilib ko sa imo ati no kay tabangan tabang ko gagkuan ba ganun panginabuhi ba? Ano nga, nakuraman isa. Talag sira kay na ba? Papang guys. Wala naman po papang, namatay naman to. Hindi na lang yung diskarte tino. So ikaw lang yung nagkamot dati ikaw sa para sa imo ha? Kamo ni mo ani. Sigar ko ano. Sir kino. Oh, tangkag 500. Wabot ni So yan, so naduhog ninyo to guys. wab. Saan? Uga. Bagay kay. Ikaw dong ba iluto ko? Diskarte yun na guys. So, finally guys, abot na yun na guys. Shout out Atoy Casimero. Casimiro. Hi guys. Hey, laway lang Casimiro no. Nako to sa inyo. So abot na yun ni. So mao ni ako makabag trabaho guys. Kamu guys.
Nakabasa ko pa sa ha? Video nila? So, mga ulit guys. So,